Ay! Iya. Bubog na bubog. Kaya pa yung tawa ng blabag. Kapoy. Dumo. Ang tao yan na. Sopi. Wop. Balik. Ito gano'n eh. Patay na yun. Kuhanan akong kahoy. Iyaw Isog eh. Hindi. Uy. Oh, may tao niya. Sip. Lato na ni. Sumpagay away hindi away. Turo na ko yung tawa na isog na kayo tawa na may sundang tawa na. Isog na. Sumpagay na. Pwede sumpagay na. Sumpagay. Yung mga kaisog ka na diha. Ang mga kaisundang. Isog ka? Tingog! Tingog kamu, tingog sulti. Tingog kamu, tingog. Isog sa regoy ka? Salig ka na kay sundang. Persong pagairat. Cuma, lantong maka. Isog ka nga pagkadawa? Wapa na ang tao nga. Akong kahadlukan. Tingog ba? Tingog. Sama ka. Isog ka? Sulti og isog ka kay. Uday ratang tigbasay kayo ang kusundang. Isog ba kayo? Isog ka isog. Di ka isog ka kay. Naman kay sundang. Hindi mo ka matingog. Ang tao hindi mo tingog ng tawanan. Dali. Kala makanik. Sige na makay dyan. Isog mo na kayo kang susip-sip ka niya. Tingog ba? Sa mga di mo kamuday. Isog mo. Bagay. May mo dikta kag uli, hinubog na imo ha. Hindi, hinubog ko. Hinubog. Isog kag mahubog. Ay pa uli ka. Sip-sip ko dire, sumukol ko niyo, Chef. Chef. Hinubog na imo ha. Isog mo eh. Ngita ko tao. Kainom mo, isog rong kainom. Daily ka enom na. Hey, ipakyawan ko ani. Tapos may kakatumba niya, kasi kita kaway, pa uli ka. Ano ito? Subok na makapuntrabaho ka. Isog ka? Dili. Ikaw ra isog. Tingog mo ka. Dili lagi ko isog. Kisa isog. Hadlok ko. Ngutan ako nimo, kisa isog. Ikaw ra isog. Ikaw may unang nangagat na ko. Away. Ikaw nang isog. Kapolit na ito kay. Why mo sukol mo? Talawan ka. Talawan ka. Oh. Puli na Nagbawa ko dire. Puli naman ko kay talawan mo ka. Kawanan ako na kay pulog sa mais. Talawan mo ka pagkatao puli ko. Magkapolit na. Ngita ko kay isog. Samok-samok dili makapolit. Kaya isog. Karon. Katulog ra man ginaron. Atong una ko nang gidauban. Karon gapuso na ko na bad na kasibat. Dabdaban. Wala ginang kaisog anang hubog karon. Isog ra mahubog. Diyan alam itong tuhaan na isundang niya talawan. Panileo. Apo yung ngayong lawas nini. Isog. Ako rin isog niya. Naitao nga agyan, di man isog. Adi ko kitag sumbo kaya rin. Matulog naman ko. Kapoy yung isog kaya akong lawas tulog.
Buka tulog na. Kain ako'y guma. Muna akong igapos niya. Yung silaban ako. Kapusong ikaw. Isog kayo kagalit ha. Kasip-sip ko. Sikag paisog. Oo ka. Kapusong ikaw. Ha. Isog kayo kang hubog ha. Sa program. Dab lagi ka. Ini. Kuan. Dalaog, kugon. Isog kayo kagani ha. Isog kayo kagani ha. Ito pa ni dab-dab pa nagtikaw. Pag ito ko buga kagat sip-sip ko ganin mo sikat pa isog na ako. Pagking di ka ron. Buga ka. Hagok ka, hagok. Hagok. Ah. Pagking. Araw kang pagking buga ka. Langas pagking ka si Tarbawar ko dito nangaghat na ko gaway isuga ubog kadugay ko pala yung labas ni kalayuha eh pagking nakangubog ka na Yes mga kaidol, arita sa mga pa-shoutout. Shoutout kay Idol Boss Bad Boy. Boss Bad Boy, shout out. Mga kaidol, nakita nyo ang nasa screen mga kaidol. Yan si Boss Bad Boy. O sa tanan nga mga viewers namin, sa tanan nga subscribers. Shoutout nyo tanan. Irwin Urakoy, shout out. Irman Urakoy, shout out. O Ariel Piokoy, shoutout. Maxoy, shout out. Maxoy Urakoy. O shoutout ni Maxoy. O sa uban pa nga kahigalaan o mga Roy Alson, shout out. kamiguhan. Tanang kami guwan sa Chicho Baon. O sa tanang nakailan na mo, shoutout ninyo. Nakailaw mo na mo, shoutout. O sa wala na mo na mention ng mga pangalan, ay mo kabala ka. Comment lang mo down below. O i-shoutout na to. Pareha kay Boss Bad Boy. O nakita nyo Comment lang, ang comment. nasa screen. Para makita nyo ngalan. O, pangalan ninyo makita at yung comment ninyo. O yan mga kaidol. Don't forget to subscribe and share, like. Boy P Vlog. O yan si Boy P Vlog. O, ito naman si Subscribe. Boy Nansoy. Bye bye mga kaidol.